sepakai na sudikitunan kapagmitan ako Ustada Asy'ariyah. Ino to, pengdungan yan. Ipengdunian rana nahwu. Na gitu. Ibarat yan na suturil na ayadiran di papang sa akidah na salafi. Na sikulugan na Asy'ari. Oy, nahwu. Diyan ipangdo. Ayah kan didili kaduanan. Sige masa tanong na kanabada ka to na miyak kadagdagal sa mga ulamatan wa kasasarigan si Mu'aqidiran. Ape sige mo to mga nahwu, mga lugha, mga kawaid, mga sarf. Na kailangan na siranit kakuatan. Kagyo mo to ustad ka sa nahwu, Asy'ari na adna oras nang putwa suldan niwa Arab uli na pagi Arab niyo nang beginian sama anak ay beginian ama na nasusabot yan akaruban niya na siya. Apa nang gila niyo? Kenapa buluga? Hagina ni pagampaganay ipuirang ko mga tao. Luga tama sa baluy ka di makapamimikiran sa luga tama sa baluis kanya na adna mga ibaratan yan siya makapupuon siyang puta panarima iyan inon tabu upang makaibgin yan ang kapasadan sang puta turay uli na madrasa aapya ko Asy'ariyah na dia kudin pengenduusa makapantag ko akidah na dia kenden ipengusiat na pemitiarain na agyan kaya makapantag ko akidah makapantag panara upang makagyuto kontra matag sa kanyang guru upang makagyuto ini pirma yan na amay kada ketua na pada guru na pakai apa doon amay kada ketua na pada guru wan na ketua na pada guru na so apa nang gilitan og ginasa tarotok na pananggilan na sa ino to bangdo siran sa nahwu na pag-step kanu sa balagha pag-step kanu sa balagha pag-step kanu sa falsafa maka-step kanu sa falsafa na miya pia-piade nakapamulaan yan sang putua mga syubhat yan kakagya niya ko kapiyo-piya yung putua kita namin baloy ka alagigiran sa kapamimikiran. Wala ka pananggilan na ron, pananggilan. Okay. Nawad na kimusawiri mo diri yung sambi niyo kaya mga ustadami ay mga Asy'ariyah. Sambi niyo ron naging putwa lagi dami sa tindag. Aqidah niya na aqidah mga sahaba, aqidah Rasulullah, mga salafi. Aqidah pati manayman. Nagyuti pamangilan tanong sa okay. Lagi din sa akan kaapian to na ipang dunia to kana adna masa ipang dunia to ka udi na kapinsuran kaniyang ko ilmu yan makapantag sang kota panarima. Allah Ta'ala alam. Apa nang gilinya?